Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Niya nata sa ikanapulog upat nga Domingo sulod sa tuig. Padayon tang nagampo sa Ginoo nga mahunong nasa hingpit kining pandemic ng COVID-19 ug ang mga nangasakit niini maayo unta sa pagdali ug ang mga frontliners mapanalipdan at tagag maayong panglawas. Padayon sa tang nagpasalamat sa Ginoo tungod sa mga grasya nga atong nadawat. Kuyog sa ato mga pamisa karon, pasalamatan nato og iampo ang atong mga benefactors ug donors nga nagtabang sa atong parokya, labi na gyud niini karong ato mga proyekto na unta ihatag sad sa Ginoo kanila ang ilang mga panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon. Imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Pagmaya pag-ayo o katawhan sa Sion, singgit o katawhan sa Jerusalem. Muanhi kanimo ang imong hari, muanhi nga madaugon ug mapaubsanon nga magkabayog asno, sanati sa asno. Ipahilayo niya sa Ephraim ang karwahi ug sa Jerusalem ang mga kabayong igugubat. Balion niya ang mga pana ug hatakag pakigdait ang kanasuran. Ang iyang gingharian maglakip sa tanang kadagatan, sukad sa suba sa Euphrates, ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari o
Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan. Akong hari ug akong Dios. Ibayaw ko ikaw, O Dios, ug hari ko. Ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matag adlaw daygon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan. Akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan. Akong hari ug akong Dios. Papasalamata kanimo, O Ginoo, ang tanan mong mga buhat, ug padayga kanimo ang imong buotang mga alagad. Pahisguta sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasultia sila mahitungod sa imong gahom. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan. Akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpabangon sa tanan nga napukan ug nagpatindog sa tanan nga nangalipay. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan. Akong hari ug akong Dios. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man ugali nga ang Espiritu sa Dios anaa na sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Busa mga igsuon, aduna kitay katungdanan apan dili sa pagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan kung pinaagi sa Espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya si Jesus miingon,
O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong mga gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daikon ikaw, O Kristo. Panagsara kay takabati nga si Kristo magpasalamat. Karon sa atong ebanghelyo nagpasalamat siya. Nakadungog mo nga nagpasalamat siya. Unsa may iyang gipasalamatan? Wa mo kadungog? Oy, kawa ninyo ayo mo lagi na. Wa mo kadungog, ingon siya nagpasalamat ko nimo Amahan kay imong gipadayag ngadto sa mga way kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon. Murag striking kay no, nagpasalamat siya kay gipadayag sa Dios Amahan ngadto sa mga way kahibalo kadto mga way grado, kadto mga tawo nga wa ka eskwela, dili mga professionals, ang iyang gililong ngadto sa mga makinaadmanon o mga gamhanan. Nganong nagpasalamat man si Jesus ug unsa man sad ning gipadayag sa Amahan ngadto sa mga way kahibalo o mga way gahom nga iyang gililong sa mga makinaadmanon, unsa man ni siya nya nganong nagpasalamat man si Kristo? Kay bawo mo? Wa sad mo kay bawo? Ay nalamog tugag-tugag tubag diya. Sa akong bana-bana, kay di man sa ko kasigurong insakto gyud kayo ko, ang gipasalamatan ni Hesus tungod kay kini manggong way kahibalo, kining way kahibalo ba? Mao ni sila ang mga modelo nato. Kana mga bata god, di ba? Gidili maron ang bata no nga mosud sa atong misa. Di ba gidili? Oh, dito sa ubang mga nasod gani, bisag way COVID, ang mga bata adto ibutang sa luyo, butangan lagbildo ang ilang room aron kakita sila na speaker. Pero di sila papilon sa mga dagko. Labaw na gid ron nga naay COVID. Di na gid sila allowed. Pero dunay kinaiya ng bata nga angay gyung pasalamatan. Unsa man ang iyang kinaiya, bisag di pa na niya tuyoon, automatic gina maghatag siya og kalipay o kalinaw. Ang bata ba? Bisag unsa pa kabangis sa tao, basta kita gani nagbata niya, ang bata mo smile niya, muhamag-hamag niya, malipay gina siya og magmalinawon. Og mauna siya ang mahatag sa mga taong way kahibalo. Kana ba mga taong simple, kana mga taong way grado, kana mga taong pobre, unsa may ilang mahatag? Kalipay o kalinaw. Kaning mga taong tag-as kay grado, kaning mga taong tag-as kay ranggo, kining mga tao nga gamhanan kayo, mga dato kayo, unsa may ilang ikahatag? Ang opposite. Oh. Kamo diha, unsa may inyong gihatag ros katilingban? Kalipay o kalinaw o kaguol o kagubot? Mayo. Kinsa man hindi ang nagsigig hatag og kalipay o kalinaw, taas ang kamot. Tinuod gyud ha nga naghatag kag kalipay o kalinaw. Kinsa man yun dinhi ang pabilos kagubot, taas ang kamot.
Oh, tuan na, sa ni pataas mga bakakon mundag ko. Mailhan na dito sa inyong balay. Kanirong nagwali, unsa may gihatag ani, kalipay o kalinaw? Kalipay o kalinaw o kaguol o kagubot? Depende. Nakaron mahitabo ra gining kalipay o kalinaw nga atong mahatag sa uban basta wa tay kahibalo. Kana bang empty ta ba? Ngano man, diin man gikan ang kalipay ug ang kalinaw. Gikan gid nas Ginoo. Mao bitaw sa atong unang pagbasa niingon diri si propeta sa ingon na to? Sa tong gabasa sa unang pagbasa? Si Karaya. Ana. Niingon siya, umaabot na ang inyong hari. Magsakay ra siyag asno. Pero ang iyang ihatag ninyo, kalipay o kalinaw. Iya na nang panggubuon ka ng mga chariot, mga armas, mga igugubat, mga sundaw. Kaya nga naman, mao man yung mga tawhana ang mga banggiitan, ang ilang gihatag, kagubot o problema, no? Kaguol. Pero inigabot ko nos Ginoo, maghatag siya og kalipay o kalinaw, bag-uho niya ang tanan nga mga bati, himuon na niyang nindot. Diin gikan ang Ginoo, gikan sa langit. Nya pagkunsad na ni Kristo dinis kalibutan, niingon din siya, mianhi ko aron pagdala og maayong balita ngadto sa mga kabos. Kinsa ning kabos? Mga way kahibalo. Ug nganong maayong balita mas mga kabos? Tungod kay ang mga kabos mauragyoy malinawon og malipayon. Ang kabos ba? Kamo unsama mo dato mo kabos. Kabos. Naamoy yutang giangkon wa. Wa. Subon ako, naamoy yuta nga giangkon o wa. Wa. Naamoy balay nga giangkon o wa. Wa. Naamoy sakyanan nga giangkon o wa. Naamoy tao nga giangkon nga imo o wa. Ang kabos wa gina siya giangkon nga iya. Ang tanan iya ra gyud ingnon hinatag sa Ginoo. Mao nang malipayon og malinawon siya. Kanang mga tao nga mangangkon nga naa siya iya, di na man nakabos. Mangangkon ako ning yuta, nya koralon dayon, nya atong ingnon nga bungkagan ni imong koral day kay aron makaagi ang inyong silingan sa suway nya nadag bungkag ng naong nimo. Mao na ang resulta kusmod kay na sila naong. Nana sila kalipay, wa, naikalinaw, wa sad. Ikaw sad, nangangkon ka, nga imo ng bana. O tanawa, di bag mo agbay-agbay nagsilingan, mura kag mamatay sa kaguol. O sa kalagot, kuransa ko kag bayo, animal. Pero ayaw ang kunaw, nga imong bana, mo agbay-agbay na dito, mingon ka, akong brother, nagbay man. Kaya wa man imo ang kuna, nga imo, di ba? Mauna ang mga kabos malinawon og malipayon tungod kay wa sila'y giangkon nga ila. Pero ang pangutana, pila man kabuok nato karon ang gustong mahimong kabos og nagpuyo sa kakabos. Pila man kabuok. Kinsa man diha ang wa giangkon nga iya, ang tanan ra gyud iya gyung ingnon gikas Ginoo. Taas kamot. Kanang wa jud kay giangkon bisan imong buhok, imong naong tanan wa jud kay giangkon, ingnon ra gyud nimo iyanis Ginoo. Ako wa jud koy giangkon. Bisan madre akong gilison. Lagi wa jud koy giangkon. Kani nga tong project din nindot naman kay ni, daghan naman kay ni donate din Hurot nagog angkon ang tanan natong 7 sacraments. Tag 165,000 na pag sobrang duha na gustong mo angkon paunta nako i-reserve na lang tika kung maghimo mig bag-ong simbahan. Maghimo mig bag-ong stained glass. Pero ako mo angkonoy nga ako mo ilang gidunitan ana, ang Ginoo may gidunitan. Kana sa natong 14 stations nga stained glasses tag 40,000 man na 14 ka buok. Giangkon na sana, hurot na nagkaangkon atong burnish na hurot niya napag sobra nga unom ka buok nga gusto pagin silang modonate og tag 40,000 nako reserve mga na niya
Inikahuman anig nanani stained glass, nanana di atanan, munindo taning siban, ang kono nako nga ako. Di ko katong kolekta nga ilang ipanghatag, ang konon sa to nako nga ako, samot nang dili. Unsa may ako ang konon? Nga pari ko. Ora gyud na. Pari ko. Dili ko pari. Kaya kanas pari, maka ilabot mo ng mari usahay. Kuan ra gyud ko, pari ko. Mao ra gyud ako ang konon nga naman. Mao man ay akong naong idigatubang nakos Ginoong. Pero kanang sakyanan, gihatagan man sa kong sakyanan din yaning parokyaha, mamugos man gid sila. Kadto ra man kita tong akong multicab, nindot man ta kay ito, magsige ra man ta tong ka-overheat. May to ba kay permit ta maka-feel nga naatas impierno. Ana, oy gitagaan man kog Innova, bugnaw naman kayo. Amo na nagagwanta ko sa sakay-sakay ana. Ano ba? Pero di na nako ang konon na ako na iya na dinis parokya pero gipada lawaton. Maura gunagon. Di ba? Karon ay relax lang kay ta dinhi. Way ang kunay. Nya unsa may resulta kung di ka mangangkon nga imo na magsige ra jud ka og pasalamat. Magsige ra jud kag pasalamat nga naa na. Pagpasalamat nga naa kay naong. Pagpasalamat may gatubang nimo sa amin, Lord, salamat na ako'y naong. Iglingi nimo sa imong bana nga hubog kayo. Salamat Lord, napasiyay naong. Igtanaw nimo sa imong anak nga sige lang tulpok sa computer. Salamat Lord, napasiyay tudlo. O, di ba? Sige lang kitag pasalamat, di ta magsigig away. Ako pasalamat sa kong buhi pa mo karon. Giingnan na imong tupad na salamat buhi pa ka Brad. Sister. Ana, kamausan mo pasalamat oy. Sige ra man sa muging niya, kanisya no. Sige nga, tupad na rin na. Ay kabalaka kay di naman nakasikit ninyo kay social distancing man ta. Pero pagpasalamat nga buhi na. Ako mura ni karat akong tingog karon. Pero nagpasalamat ko makatingog pa ko. At least makakolekta pa ni iguman. Kay kung wa na ni tingog, wa na sa ni kolekta. Sa pamay akong imisan, wa naman ko'y tingog. Ambot nga nung napagaw niya. Sige na natin yung COVID yan, ni Dapita ba? Oo, ma-COVID. Pasalamat nga, na-COVID. Gani, ningon ko, kani ba nga itong project din, ba? Doon ako'y gisultihan, na usa sa itong worker din, grabihas Ginoo, no? Panahon sa krisis, panahos COVID, purti mang daghan ng donations, na huma naman tanan, ingon niya, Father, pagpasalamat yung COVID. Maunid ako kay hinatag ni COVID nako. Unsa man ni siya pasalamat manong COVID. Pero ako sang Ginoo na bitaw no, ug wa pa sad mag-COVID, di man sad ko mag-online og misa. Nya tungod sa online nga misa, porti mang daghanang nang donate gikas Amerika, sa Canada, Australia, Singapore, Hong Kong, Japan, Saudi, ano man diha. Ang wapay ni padana ko gikas Iraq ug sa Iran no. Pero naay ang sa titawagan ko ana kanang Oman napita na. Oman napatoy. So salamat kay ninyo kamong nag-donate nga naa sa laing nasod ang ato rong parishioners dinhi sa San Vicente Ferrer Parish Liloan ning expand na sa tibuok kalibutan tungod aning online natong misa. Oh. Ang atong parishioners mag-average na og 100,000 kada adlaw. Wa mo malipay na. Lipay sad mo. So salamat ninyo mga parishioners diha sa online. Mo na giingon ni Pope Benedict sa una, Pope nato Emeritus, kamong kitang mga pari kinahanglan kamao sa tang mo shepherd sa atong mga sheep nga naa na magpuyo sa cyber world, naa sa internet. Ug karon natuman-tuman baya gid na ug ang kinadak-an nga volume sa atong mga donations dinhi para sa atong project gikan sa atong mga netizens nga mga parishioners. O pakpak nila. Gamay ra kaayo ang gikan dinhi sa nanimba kay jutay ra man sa imo simba, di pa gyud kayo mohog sa kolekta. Kay lagi naapektuhan in taos COVID, no? Ana, salamat nila. Ako lang ning gihisgutan mga igsoon kay kung wa gutay giangkon nga ato dadon ta sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo asa ta niya gustong paadtuon unsaon pagtuman ang atong mga
gustong buhaton according sa iyang kagustuhan o lamdag. Mao na nga niingon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, magkinabuhi na ta dili sa lawas nun nga kinaiya, patyo na ni nato ang tawhanong kinaiya, kinahanglan manduan na ta sa Espiritu Santo. Nga naman, ang Espiritu Santo may nasayod sa tanan, nya iya tang dadon bisan asa tapadong. Og labaw sa tanan, dadon ta sa Espiritu Santo, padong gyud ni Kristo nga nag-ingon nato, come to me, duol mo nako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Ang tinuod nga rest, ang tinuod nga peace, ang tinuod nga happiness o fulfillment sa tanan natong pangandoy naa ni Kristo. Usar gyud buhaton, pagpakakabos, pagpakawalay kahibalo, nya dawata ang Espiritu sa Ginoo, pagiya niyag asa kapadong, ang sunod ana, He will satisfy everything you need. Mind, heart, body, and soul. Okay na, ano? Nalipay mo na, wa? Ang nalipay, manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang mga misteryo sa gingharian gipadayag sa Amahan ngadto sa mga gagmayng bata, ngadto sa mga walay kahibalo. Uban sa mapaubsanong kasing-kasing mudangop kita sa atong paninginahanglan og muingon, mapuangurong Amahan, dungga kami. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Alang sa simbahan, nga magpadayon siya sa iyang buhat, sa pagtabang sa mga kabos ug sa mga gibugatan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga mamati sila sa mga inagulo sa kabos ug sa labing ubos nilang mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihataw og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Alang
alang kanila nga gitawag sa Dios latas sa kamatayon nga makadangat na sila ngadto sa pahulayng dayon. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, dungga kami. Amahan sa langit ug sa yuta, masinugtanon kaming nagtigom tungod sa mando sa imong anak. Dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Og diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkayab balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhunong nga awit sa pagdaig. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tudhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon ug katong wa nay nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba karon dinhi ug kadtong nagsimba diha sa mga online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa ato langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdayego ng imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang giharian, ang naong ug ang himaya, hangtod sa kahangaturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Panagdait ng kanilang Kristo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat.
O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinahagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon
sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa pagigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manlingkod palihog. Ato karon patalinghogan ang lain na sang segment sa Pagsangyaw 2021. Ito ako sa Diyos nga mahan, makagahom sa tanan. Mapasaylo pa ka ako sa Ginoo sa kadaghan akong sala. Mayong adlaw, mga igsoon. Nindot nga magpalawom ta sa pagtulunan sa atong simbahan, may tungod sa pag-ila nato sa atong Dios nga mahan. No? Kitang tanan, nagkalain mga reliyon gani sa tibok kalibutan, ilabi na ang mga, di lang sa mga protestante, na sa Islam religion, may recognize ta sa presensya sa atong Diyos Amahan. Gani, sa atong pag-ila, kinsa man ang Diyos Amahan. Ang Diyos Amahan, of course, we believe in the creed nga mao ginay siya nagmugna, naghimo natong tanan. He's the creator of everything, visible and invisible. Wa gid ta aning kalibutan na kung wa na ang God the Father, no? Kay nibaw man ta nga ang Holy Trinity tagsa-tagsa ang kakawuhan nga giyang gihatag alang kanato alang sa atong kaluwasan. Na si God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. So ang God the Father naghatag nato og pinaka dako nga puntos sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga gitawag nato og grasya. Grace sa English. Tungod sa grasya magapadayon ta. Tungod sa grasya, makasugakod ta. Ug tungod sa grasya, buhi pa ta ug naningkamot. This is the grace of God. Gani, matag adlaw nga tanan, makaingon kita sa kagalingon, Lord, Father God, kinsa man ko, nga despite sa akong pagkaako, sa akong pagkagahig-ulo, sa akong pagkakuwang, sa akong pag-alagad, pagsimba, pagpasalamat nimo, here I am, kanunay ko, naagyapon ko, buhi gyapon ko. So, that's like atong pamalandungan sa Genesis. Unang parte sa balang kasulatan when God created the first man and the first woman, si Adam ug Eva. Taknindot kaayong plano sa Ginoo para nila. Pero, saon taman, gitintal man sila, nahimo silang masupilon, nahimo silang wanay pagtagad pa sa ilang saad ngadto sa atong labaw magagahom ni God the Father. But what? Bisan pa sa ilang pagkamasupilon, bisan pa silang pagsupil sa sugo sa Dios ngadto kanila, nagpadayon ang grasyas Ginoo. Again, why makatugkad sa kaalam sa Ginoo? Nobody, even until now, wa gyud makatugkad sa kaalam sa Ginoo sa iyang pagkamapasayloon, sa iyang paghatag grasya kanato, ingon ana ang Dios sa tagsa-tagsa kanato. Gani migsuon, usahay magkapamalandong ta, tanawa guna ubang tao diha sa ubang mga nasod, wa guna sila kailas Ginoo, wa gina sila mosimba sa atong Ginoo, wa gina sila mapasalamat sa atong Ginoo. Ug nganong until now naa may grasya nila, mosahay mas dato pa na sila kaysa nato nga naning kamot nagampo buntag udto gabi, yan mas daghan sila grasya. Ngano ka na? Ay kalimot mato pa ni Lord, ang inyong amahan nga nasa langit,
way pagpinig, way pagpili, iyang ipakita, ipadanag iyang adlaw ni bisang kinsa, whether you're a believer or not, whether you worship Him or not, whether you trust Him or not, whether you give thanks to Him or not. Ingon ana gyud kagrabe ka mahatag grasya ang Dios kanato dinhi sa kalibutan. Gawa sa adlaw iyang ibisibis ang iyang uwan ni bisan kinsa. Nasayad mongod ta migsoon, do na mogoy baraha ang Ginoo. Nga bisag mag-unsa ta aning kalibutan na dunay baraha ang Ginoo nga igikuptan. Unsa may baraha sa Ginoo? Number 1, ang tanan masakit. Masakit ta. Emotionally, psychologically, no? Naana nato. Ikaduha, nga masakit ta. Mao ang ang tao vulnerable sa tanang sakit. Sakit palangdaan, sus. Dili lang gikan sa tong kagalingon kanang gitaw na to psychosomatic or somatopsychic nga kita-kita day gahimo sa tong kaugalingong sakit na ay sakit tungod sa bakterya, tungod sa virus, tungod sa protozoa, tungod sa parasites, tungod sa fungus, ug uban pa. But again, despite of all these things, ikatulo nga barahas Ginoo. Bisag unsa nimo kasikat, bisag unsa nimo kadato, mamatay ang tao. Mo na in the end, igsoon ko, grasya gihatag sa Ginoo tungod sa atong mga sala, dapat we will be reconciled to Him. Day after day, magunahuna kita nga, who am I, Lord? Wa di ko'y mahimo kung wala ka. Muna, every second of each day, we can commit sin. No? Tanan na to, vulnerable kay tagsala, tanang klase sa sala. Gikan sala nga mahimo pinagis tong una sa atong mata, sa atong baba, dalunggan, everything. But don't worry, my dear friend, kay naa si God the Father. Ang iyang grasya is more than enough to suffice us. Ang gikananlan ng Giyod nga, musalig ta niya, muduol ta niya, and most importantly, mangayo gitag pasaylo. Kay sama sa devotion sa divine mercy, matod pa ni Lord, bisag unsa pa na ka itum sa inyong mga sala, ako nang papason, ako nang limpyuhon, sama sa kaputi sa isno. Saynon ka, anang saad Ginoo. So my dear friends, as we call on God the Father, we have to recognize Him. Wa ang Diyos, wala kita sa atong kinabuhi. Saligi nga diha sa Diyos, naa ang tanan. Grasya, pasaylo, naa sa Ginoo. Larry Sugarol, taga Tayog Liloan, usa ka minister sa San Vicente Paris. O asinati na ko ang gugma sa Ginoo sa karon nga panahon, kay akong na matikdan nga sukad pa pagka Marso hangtod karon nahunong ako sa trabaho tungod sa pandemic nga panghitabo, pero ani alang gihapon nagauban ka nako ang Ginoo, iya akong gitabangan bisan pa man pinaagi na lang sa panuroy og prutas, pero iya akong gitaga ang mga customer nga maoy makahatag kanamo sa among pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan. Ang Ginoo dako kayo ako pasalamat kaniya, kay bisan pa man nga sa akong pagsigi og serbisyo, anaagid ay siya, anaagid ang iyang presensya bisan pa karon sa kalisod sa panahon, pero wa kami magpawa sa paglaom nga makasurvive ra gihapon. Kay ako mang nahinumduman kanunay ang iyang pulong nga ang paghatag niya grasya sa katawhan walay pili, sama sa kahayag sa adlaw iyang gihatag, gipadanag niya sa tanang katawhan. Ug mao kana nga ang grasya ako kanang nasinati kanunay bisan pa sa kalisdanan
nga ako giubanan ako kanunay sa atong Ginoong Dios nga labaw makagagahom. So mao to ang suporta sa atong ebanghelyo ug mao to atong puy-an karon nga ang Ginoo mo'y nagbuhat nato. Kung wa ang Ginoo, wa gid ta mao gina ay lang gid mo pangangkon bisag unsa. Ginoo ra gid nagbuhat sa tanan. Ug ang usa sa mga nindot nga gasang gihatag sa Ginoo nato karon mga igsoon mao ning Dios non nga kalipay, divine happiness. Nya mahitabo ra nis mga tawo nga mopili nga mahimo gid silang walay kahibalo or kabos atubangan sa Ginoo. Ning tungora ato sang pasalamatan no ang atong mga katawhan nga nag-alima nato dinhi atong mga frontliners diha nga lay ministers ug atong mga personnel, ang ato sad nga mga lectors, ang atong aning lab offering assistants, ang atong choir diri sa loyo diri sa atong altar nga sakristan, ang atong deacon Reverend Leo o kaninyong tanan. Daghang kayong salamat, masipang pakpak ninyong tanan. Salamat kayo. Nya akong i-report ninyo ang atong kuan lang update sa atong mga donations nga nadawat ug ang atong gasto. Gikan ni atong Marso hangtod karon ang atong donations nga nadawat para sa atong project ning abot na og 2,702,463.83 centavos. Salamat guys Ginoo ani. Nya ang ato sang gasto related sa atong project dinhi ning abot pod og 1,026,154.93 centavos. So ang atong nahibilin ron nga kwarta para sa atong project 1,676,308.90 centavos. Salamat po sa Ginoo. Atong pasalamatan ang atong mga benefactors, mga donors nga mihatag sa ilang dagko nga contribution. Dili kumingong na ay gamay nga nihatag kay ting COVID guron. Sa ato pa bisag mohatag pa ka og 100 pesos dako na gina matas Ginoo. Labaw na gyud mohatag kag 1 million. Di ba? Labaw na gyud mohatag kag 100,000, 500,000 ug naaroy ato mga igsoon nga nanghatag niini. Busa ato silang pasalamatan silang tanan. So ang ato rong projects ang pagtrabaho na lang na humana nato ang pagpreparar sa mga pledges, ang pagtrabaho na lang ani niya kining atong kwarta nga 1.7 million bayranan pa nato kaning atong flooring mga 700,000 man ni siya. So 1 million na lay mahibilin para po ni atong i-partial sa atong mga contractor dinhi kay kaning atong bayrono nila murag dili pa gid nimo minus sa mga 2 million or mga 3 million pa ni atong bayrono nila. So ato lang na siya sang hinahinayan ang tota mga matay. Pero naay mohatag na tog tag 1 million, tag 3 million, mga tog ta nga mahinanok. Bitaw di lang ta problema ana. Unya nanani atong stained glasses ang ato na lang rong himuonon mausan niya ang atong panas project nga wa pa nato matagai og mga pledges ang pag-enhance aning atong retablo. Mahitabo tingali ni mga next week ang pagsugod na ani or next week ang kana diha napatadihay duha ka dagko nga mga kuan kaning stained glass sa may front door nato ang stained glass ni Mama Mary og ni St. Joseph. Nya diri sa babaw kanang ato dihang pinaka-center na dihang stained glass nga dako para sa atong patron nga si St. Vincent Ferrer. Nya kana sang ato dihang pultahan main door nga sliding nga grill ato na nang ilisan og carved nga wood. Sliding yapon siya pero wood na siya. O patay design, mangayo lang ta og design unya sa atong contractor para sa stained glass og sa retablo. Kay mga artist man to sila, nag-specialized man sila nining atong simbahan, retablo o mga stained glasses.
Hinaot makatabang sila. Ang inyo ragyong buhaton o akong buhaton, magampo. Ikaduha, mutampo. Nga ikatulo, mutampo lang yapon. Sige, manindog na ta. Salamat kay ninyo ha, inyong tanan. Salamat yung gayong. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.